Hello, ari ko diri daplin sa dagat. Daray, dagat. Hindi kayong dagat pero di sa ko maligo karon. Wow, ang butterfly. That's butterfly. Ngita na siya fish. Manguha siya og fish. Na. Ngano man ni? Pinabalik man. Ngano man Sky? Ngano man? Dili sa maligo? Singon. Naa didto. Naa didto. Lakaw. Ayaw pagbasa. Naa didto lagi gihay-hay, naa didto. Patabang ni ate. Nanibalik ang akong anak kay wa siya nakatultol sa iyang isuot. Ang mga ati raman dito niyang papa kay natulog pa. Ang pagbakasyon sa daplin sa baybayon mga kabanding. Dako kay ikatabang samot kung stress ka. Dako kay ikatabang mawagtang imong stress, murag maluag imong tornilyo. Nya maka-refresh. Hello. Sa naman ni akong buko. Uy, klaro na jud kayo ang uban mga kabandin. Ay, grabe na to mga kabandin. Ang uban, ang gawas na ni nang bandin. Di na mada jud ning ibot. Last year, summer 2020, ang among plan unta ato before kanang wala pay pandemic kay 2019 dito man mi sa Kamutis. Adto unta mig bantayan, mao to ang among plano. Ya, tungod man sa pandemic, wala mi naka dayon kay lockdown ba yato. So naara sa balay. Ya, sige plano-plano ang kauban sa trabaho sa akong bana nga moadtog Kamutis ana. Murag nagplano-plano na dito sila. Wala na dayon kay naasay something wa magkasabot mutuwa na dayon nya karon wa nag-expect nakaari mi dire na libre mi sa sakyanan pasalamat ni Ann ug ni Nunon igagaw sa kumbana salamat kaayo. Kung dili tungod ninyo di mi kaabot dire kay unsa may sakyan namo no nya siguro maabot mi diri magmotora pero di namo mada among anak. Thank you kaayo nya mo to naabot mi diri nakaligo akong mga anak nga kuan kuyog mi nindot kaayo ang naa sa dagat no daplin sa dagat tanawa nindot kayo ang ani sa Moalboal. Hindi kayo ilakaw-lakaw no na mga huni sa langgam, huni sa mga manok. Ano siya sa pikas nako background mao ni cute kayong pambot niya. Ang front nako mao ni siya ang front nako ang dagat man ang front, that's the wave kuan siya kanang hunas pero diri dapita pwede ka makaligo diri dapita kay wala man siya bato katong akong mga anak nag-ilis pa to sila kay maligo sila gabi pa sila gusto nga maligo nya kay wala man minisugot nya ako diri nagmuni-muni sinang banding. Asa naman to akong mga anak. May upa man akong manugilis. Gusto sila maligo taon.
That's the sky. Dili tugnaw sky? Saum dayon. Ilisi lagi dito jiin. Lingaw kay kas dagat sky. Swimming pool dagat. Asa man nimo ah? Yeah, ganahan day kay swimming pool. Dagat di ay. Ang pinakaganahan nimo unsa man? Swimming pool day, dire ka kainom. Makainom manggud ka, nanay ihi. Nagmata na si Papa, wala pa. Nagmata na si Papa, wala pa. Saum na sky. Samtang nag langoy-langoy akong anak sa hunasan, ngita ko diri pagkaon kay para inig kung gutomon sila na anay makaon. So mao ni diri ang palitanan sa pagkaon didto sa Moalboal nga among gistihan. Pwede ra ka makapalit. So naasad sila mga souvenir, pwede sad ka kapalit diha. Mga nice sad ilahang mga t-shirt diha, mga kabandin. Yang akong anak taw nagsyagit-syagit kay sus kani lagi 1 year kuno nga naa ka sa balay, di ba? Malipay ka nga maabot sa ing ana nga lugar nga dagat. So na-amaze taw na akong mga anak murag nakabuhi sa turil. Saum-saum sa kanang dagat nga hunas. Pero happy kayo sila mga kabandin oy. Nindot sad baya dito ang dagat, di ba nakita ninyo? Dako sad ang ilahang baybayon. Dili sad kayo puti, lahi ra jud kay sa Bantayan. Ang akong yutang na tawhan, Bantayan Island. Pero di sad bintaha sad ang kuan oy, bintaha sad jud sad ang Moalboal, nindot sad ang ilahang kanang dagat dito. So salamat sa inyo pagtan-aw. Stay safe and be beautiful. Bye bye. Thank you.